Tungod kay nagsigabot naman ang eleksyon, gihingos gano sabang pagpahigayon og mga checkpoint sa Mandaue City. Ubay-ubay ang mga nangadakpan, lakip na ang usa ka giingong Kanhi City Hall employee. Ang report ni Nico Serino. Sa miaging weekend, ubay-ubay ang nangadakpan sa Mandaue City Police Office. Subay kini sa gihingusgan nila nga pagpahigayon og mga checkpoint sa kadalanan. Ang Police Station 1 daghan og nangadakpan sa mga checkpoint pagka Sabado ug Domingo sa gabii. Didto kini sa Maydan AS Soriano. Sa kinatibukan, 18 ka mga tawo ang ilang naaresto. Walay nakuha nga mga armas apan moabot sa 21 ka mga sachet sa gituuhan nga shabu ang nasakmit. Usa sa naaresto sa operasyon ang giingong Kanhi Empleyado sa Mandaue City Hall. Nakuhaan si Neil Quizan Kabahog ug iyang kauban ug 3 ka mga gagmayng pakete sa gituuhan nga shabu. Sa interview, gipasabot sa dinakpan, dili na siya konektado sa City Hall. Wa sab kini mo komentaryo sa paghupot sa drogas. Wala na, inom contract na ma'am. Inom contract na. Wala na. Gibutyag ni Senior Superintendent Julian Entoma, Mandaue City Director, nga ning panahuna, gipunan nila ang gidaghanon sa ilang mga checkpoints sa kadalanan. We devise sa mga checkpoints nga more than what is required to us. Amo nang gibuhat, gitagurhan na mga checkpoints, then tuami sa mga barangay nga mga hilit-hilit. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.